hello, maing buntag, maing udto, maing hapon mga bayot. While natulog pa akong bahandi mga bayot, magama ako niya og sinabawang pansit. Pero ako ra na siyang lamu-lamuon paggawa mga bayot. Kung pinatak-an og gama mga bayot, kay unsay naa sa refrigerator, maura akong ipang hampol din ha sa ako ang soup. Nagpakuha na dahil ko mga bayot karning baka na siya, ako na siyang gilatan duha kahiwa para sa ako ang bahandi mga bayot. So aron humanataan ni mga bayot, kay mag-alas 9 na siya karon sa buntag. Sayo ko nakamata mga bayot, kay na ko'y appointment karong adlaw mga bayot po adto mi sa hospital kay magpa-inject akong vaccine mga bayot. Ako ra ning dali-dalion og gama ning pagkaon sa akong bahandi mga bayot. So, mga brita diri sa angay na tong ablihonon mga bayot, mangita ta diri og mga vegetable o naay. Naunsa man ning broccoli nang nakaingon man ko og ang broccoli green ang color, nagka-yellow naman taon niya. O, dugay na ni din sa refrigerator mga bayot, wa na ko naluto. Dayon, unsa man ni atsal, butangan na tog atsal mga bayot. Dayon na ay cabbage. Dayon na ay unsa ni? Carrots. So, kere na kay ni mga bayot, mo ni ato ang gabon og soup. So, kanira akong pangbuhaton og soup. So magkuha ng tagtad-taran diri mga bayot kay ato ning unahon og tadtad ning ato ang mahiwagang broccoli dinhi. Isunod nato ning ato ang carrots mga bayot, maghiwa ng tagamay din ha. Ato ning panitandaan before nato na siya tadtaron. Gamay ra ako ang gikuha o gamay ra ako ang lutoon nga soup ni Karina kay gamay ra man pugbaba ang mukaon ani. Isunod nato nighiwa ang ato ang atsal mga bayot. Kaning atsala dili ni siya halang. Maura ni Silby oy panakot nako. Dayon magkuha po tagamay aning ato ang cabbage dinhi. Ato na ilono din ha sa tuwang steamer mga bayot. Kay before nato na lutoon, ato na siyang hugasan. Kay gabukal-bukal naman ni dinhing nilatang baka, ato na ilunod. Dayon mga brita dinhi sa ato ang mahiwagang aparador, mangita tag-asa dapitan ng bihon. Bali ni akong ugangan doy, astang bihon, iyang klipan. Hadlok siguro siya og mugawas og mudagan. Bitaw oy, hadlok siguro siya og muhupas ning bihona. Magkuha lang tanig usa ka lukot mga bayot. Kay og daghanon manggod po nako, wa mo'y lain mo kaon si Karina ra. So ato ra na siya dinhang sliceon mga bayot og tunga. Pero di madala sa akong power. Magpalaban na lang tani og gunting. Aha ka, gunting raman daig katapat ani. Perte pa na akong gabas atong kutsilyong mura kadaka sa akong kumingking. Unya ato ni ilunod diri sa steamer kay before nato ni siya lutoon, ato ni siyang hugasan daan para germs no more good. Unya gabukal-bukal na ning ako ang gipang lunod diri tanan mga bayot. Panahon na siguro nga ako na ning ilunod ning ato ang mahiwagang bihon dire. Aron na po na ilasa ng ato ang gibuhat dira nga kalanon ato nang bundakan dirag asin. Aron dili na lospi lang taon na dinha na atong gibuhat ato nang butangan og soy sauce. O di ba mura nagdalaga na usab na ang color. Aron ma fully cook gini siya ato ni siyang taklopan, di nato na babungwangon dinha. So luto na ni mga bayot, basta mainahan gani ka. Magkamugna na lang ka og kuan unsay himuong sudan sa imuang anak. So di na ko magproblema og kalanon ni Karina karong adlaw. Okay na kay ni siya. So luto na ni siya mga bayot. Paabuto na ako mumatas Karina pagkaon then manglarga na mi. Magkwarta drig baso. Nakita ra na ako ni siya sa Facebook mga bayot. Ato ra ning sulayan makaniwang kuno ni siya. So magbatang ta din ha og isa ka kutsaritang coffee. Ayon butangan nato og init tubig mga bayot. Dayon butangan og limon. Pugan ta naglimon dira mga bayot. Makaniwang ko nun Lantawa na to, lantawa ko ninyo og after 10 days maniwang ko. Effective yun Pero kung after 10 days manambok gani ko, wala giingon og di na gyud madala og limon-limon daning lawasa. Daghanon na to nagpuga din ha. Naghinaw bi ako ha. Pero wa po ni siya oy problema og hugaw pa ni dili kay ako ra man gihapoy mo inom ani. So ato na siyang pabugnaw-bugnawon mga bayot. Then bugnaw-bugnaw na ato na nang imnon. Coffee with lemon na. Then ato na butangan drag honey, butangan og asukal kana ra. Ini tubig, coffee ug limon. Ako ra dang gilabahan ng ubang sanina ni Karina Ako ra nang gikusot tuan ako na paagi sa machine. Nang laba po dahil ako ang ugangan mga bayot. Iyan ang gihalay diri. So manghalay-hay na ta diri mga bayot. Kaduhog mo aron sa gawas. Uwak ron. Ingan siya. Patak, patak, patak.
Humana ko og pang halayhay ani mga bayot. Maligo ko kay og magpabaksin man ko dinhi. Dili paligoon niya, dili bason ang ininjeksyonan ba. But ako ang kagupa ra ba kaboy gabot mo tani o. Magid ila ang mga palisiya dinhi. Kay kato ako ang mga kagupa manas lag injection. Fully vaccinated na sila. Ako na wala na ako certificate pero ganahan jud ko magpabaksin ba. Kaya ron dili na ko i-quarantine og puhon-puhon. Mo nang miningon ko nga di man ta ko nila pabaksinan. Bahala i-quarantine ko no ko. Pero miningon ko magpabaksin jud ko ay. Mo nang dali-dalion ko ni. Ang appointment na mo alauna napay time. Kuan. Napay time nga mag-asikaso sa kinabuhi. Kaya mag-alas 9:50 naman oh. Layo pa kayo. Natulog pa pud ako ang bahandi mga bayot. Ako ang mga kagupa. Katong kuan, gibaksinan sila. Walay side effect pero poy-poy ra ilang isa ka bukton. Nahadlok akong bana kay unya akong nughilantan ko. Ato lang yung panid-an unya og mga unsay mga side effect. Pero miningon tong kuan kanang miningon tong igagaw sa ako ang bana nga doktor. O hilantan gani si Celeste pa na raw paracetamol. Diri rami sa duol nga hospital magpabaksin mga bayot o di nami mo adto dito sa iya ang kuan iyang kasin. Kay layo kayo mga bayot. Nya kabalo ko ron traffic karong panahona. Kay weekdays, weekends dili traffic. Hasta akong ugangan miningon mga bayot og dili ko pa baksinan. Bahalag i-quarantine lagi. Ingkog di ko magpabaksin ko kay manang mabaksinan ta din hidaan. Hadlok gid siguro na sila mga bayot og mamatay ta ba. Kay so simba ko mamatay sa Celestina wa na sila ba binalaying guwapa. Wa na sila binalaying busalawayon. Puti kig og nilaban oh, muragi kuan. Muragi sana muragi telaan ba sa kaputi. Bitaw ay. Og maminyo bitaw kag makaanak ka. Mausab ang imo ang paglantaw sa imong kinabuhi. Sa una gipanabi kog tapulan lagi ko, tapulan kanang hugawan. Karong naminyo ko mga bayot. Nawa akong pagkatapulan. Pero ang ako ang pagkahugawan, di ko hugawan sa ako ang lawas, hugawan ko sa ako ang panglibot-libot ba. Pero dinhi mga bayot, nawa akong kahugawan mga bayot. Kay kanang makaanak na ka mga bayot. Di ka gusto gimong anak musmus lang tawon. Ug si Karen gani mo kaon og chocolate dayon magkahugaw. Sa gamay ri kayo akong ilisan din mga bayot oy, kadi ko ganahan mo lang tawog hugaw nga hugaw ba. Mahugaw ang bata. Ganahan kog limpyo kanunay. Munang ingnon ko sa ako ang mga kagupa diri maay kumatiman og bata. Pero og kami rang duhang Karina, then manggawas may pagunito na ko siya bunbun. Kay aron makagunit, maka-experience pud siya unsay bunbun ba. Gistorya-istoryahan lang nako mga bayot, hapit na ko mahuman oh. Medyas lang ni ako ang kuan. Gihalay. Pero napa ko'y labhonon dito, ugma na to ay kay daghan ra kaayo. Kani mga kuan na mga bayot, kani akong gipanglabahan karon. Usa ka oras ra ni sa gawas, uga naman ni oh. Pero ako lang ipahungaw diri sa gawas ba. Dali-dalion tani mga bayot kay mumata ko ang bahandi karon. Ako mahimong trabaho. Sige ra kog lakaw-lakaw, sunod-sunod ana og asa punta. Kay mapakog lagi oy. Luoy ug mapakog. Oh. Bali-balihon po nato naron ingnon gud pud og kuan. Hapsay ang atuang trabaho bisag nagkamamo biya to. Gupahay gina ko diri oh. Diri ra gyud na. Wilis harot. So mana akong panglayhay mga bayot. Gikan sa Daplin. Padulong po na dito sa Daplin. Nanami diri sulod sa ospital mga bayot. First time na ako ning pag-anhian ning ospitala. Kami ra ding duha sa ako ang bana. Kay wala hinubana nga ako ang usa ka kagupa kay busy siya. Gauna-una gyud niya ako ang tour guide oh.
Perte pa namong bulong ug asa dapit atong room nga magpa-injection. Kaning ilang ospital diri mga bayot dug-ol kayo ang room. Nya kaning mga Roma na ay private na apoy public nga room. Humana day ko ginjik mga bayot pauli na mi. Gitonol na sa akong bana nga ako ang passport. Kurat kani akong bana mo naog kay iyang kalimtan ng usa ka ang. Sa atuwa og magpabaksin, pwede na to videohan ug asa dapitan ang tumoy sa karayo ug asa dapita idapat sa atong kalawasan. Diri mga bayot pagsulod pa lang nako daan sa room na anay karatula nga bawal ang cellphone ug sigarilyo. Gabaklay na demi diri mga bayot ulan-ulan karong panahon na. Before mi mo uli, muhapit mi diri sa shop mga bayot kay mo palit mi og soft drinks daan. While akong bana mangita og unsa iyang paliton, ako po diri manikay-sikay ko lantaw-lantaw ug unsay angay kuhaon. Padak-on na to nitong mata kay basig makakita deta diri og kalanon nga gikan sa Pilipinas. Sa pagsuroy-suroy nako nakatagbo ra gyud ko diri og bugas mga bayot. Kay rice is life magyud ta, so magkuha ta nig usa ka pack mga bayot kay ato ning ipaapil og pa-counter sa ato ang kabananana dira mga bayot. So mo ni porma sa akong bukton mga bayot nga na-injikan. Nahibong ko atong doktoroha kay og magpa-inject butangan man tag band-aid ba na o kuton ba na idig humani mo og inject. Ako wa man butangi. Murag nahotdan siguro tong ospitala og kuton og band-aid. Bitaway joke ra, natangtang ra na siya siyara o sara. Mag-alas 10 na sa gabi diri mga bayot. Nakatulog yun ko mga bayot. Kay murag lapoy kay ako ang kalawasan. Nagkuan ko, nagbutang ko og temperature. Na ako hilanat mga bayot 38.2. So gihilantan jud ko sa injection mga bayot. Aron maulian ta ni. Mangita ta diri og paracetamol para mo inom ta. Pangitaon na to tong paracetamol diri. Himpalit tay ako ang bana og paracetamol mga bayot. Nga bag-o. Wala diri ako ang makagupa kay nasa lagi adto nga business ba. Natoy gi meeting nila sa ilang business. Akong ugangan wala na ako gipahibalo og gihilantan ko. Kay maratol. Moingon na po dahil nagmanawag din na ni Harot nga gihilantan sa Celeste. Nya importante kay ito ilang adtuon. So na ako'y paracetamol drink. Asam tong bag-ong gipalit sa kong bana ay. Kani, mainom tag paracetamol mga bayot. Kay paracetamol is life kita karong panahon na. Sakit akong ulo mga bayot. Kabalo jud kong hilantan jud ko kay hawoy kay ang ako ang giinjikan. Ang bukton nga giinjikan ba hawoy. So imnunon nato ni diri mga bayot. So ato ning panid-an mga bayot og napaghapon ko'y hilanat after 1 hour. Nagi na ingon og atong istorya na gyud ni. Pero miningon man tong kuan, miningon tong nurse nga ga-inject nako normal ra daw. Mao kuno na effect og ma-injikan. So mupahaway sa ako mga bayot kay mura kog naburong, mura kog gainom og vodka ba. Og murag tipsy kay ko ba. So ako sa ning ikatulog mga bayot. Kay basin di ay og inig mata nako magwapa nako. So see you.